Kinatibuk-ang pwersa sa GMA Regional TV andam na sa paghatud sa importante o komprehensibong nga pagbalita. Karong Lunes, Mayo 9. Ang report. Pagkahuman sa malampusong pagpahigayon sa 14-leg GMA Regional TV Masterclass Series sa Luzon, Visayas ug Mindanao, andam na ang 11 ka GMA Regional TV stations sa bag-ong hagit ang paghatud sa labing dako og labing importanteng panghitabo sa Mayo 9. Matod ni GMA Regional TV and Synergy First Vice President Oliver Victor Amoroso, hiniusang puwersa sa 16 news teams sa tibuok Pilipinas ang muhatod sa kumpletong panghitabo sa Mayo 9 o 10. Katambayayong sa GMA News sa mahinungdanong pagbalita, ang 11 ka strategically located nga RTV hubs sa North Central Luzon, Southern Tagalog, Bicol Region, Central and Eastern Visayas, Western Visayas, Northern Mindanao, Southern Mindanao, South Central Mindanao ug sa Western Mindanao. Gawa sa newscast, nakaplastada na usab ang nagkadaiyang help desk sa riyon nga anda mutabang sa mga butante at ang iusab ang special live coverage sa lain-laing morning programs. Apila niini ang GMA Regional TV Live alas 8 sa buntag sa GMA Regional Channels. Makita usab ang Regional TV News alas 10 sa buntag sa GTV ug ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak sa alas 5 sa hapon sa Mayo 9. Tutok usab sa www.gmaregionaltv.com. Apil na ang mga official Facebook accounts o YouTube channel sa GMA Regional TV. Kining tanan subay sa kampanya sa GMA Network nga dapat totoo ug kamo makasalig gahiatod sa GMA Regional TV ang mga mahinungdanong lokal nga mga pagbalita. Tungod kay Local News Matters.